Tito, alak man kano da binilod yung timba. Sino tinabalod? Tito, tikunak, da binulod yu, haan nga naibalod. Pinulot ko. Yang pinulot ko data. Win, tito, da timba. Naay bi, hanak man nga pukpukawan ta hanak nga tulang. Akan mo nakita agad ta jebatya? Timbay bagbagak, ba't yun ang mugno? Kurikurak sa tilapayag ni Tito Converter, lapayag na? Ay be, no hangka ko mga arasaas, mga kusika. Han mo ta, kasla ka nga piyak nga agar-arasaas. Nakakapkapsot ta busis mo. Ay na, siyak pa kanuti kapsuti borsis na. Anya, butilya. Anya mo nga butilya ta ibagbagam. Awan, Tito. Narigat nga ka sa Tito lang. Hay, bay amon. Naawan ni Ramon. Tito, haan nga naawan ni Ramon. Adda lang di sa balay da, kadwa na ni asawa na. Anya, maray ni asawa na. Ay, sulit, isuspitsak bitang babae eh. Pakawanan, dati lakay nga baro. Aslara ti kinadakal tilapayag na. Kumangag, ibagbaga na, pigsaam. Ngam namin takan nga tulang. Pigsaam tanyang kumangag. Bangking pa'y lapayag na. Hang kunangag dya imbagam? Nya ti ibagbagam? Abang ko alam tayo pagkatang-tangarak. Nya ko nam. Arak. Nangag ko, nakalawlawag pa yung bulan. Arak ko nam. Ay, idi arak nangag na nga dagus. Basta arak, agkulagtit lapayag na. Ito, katam garud apang ko igatang ti arak. Data ka manan ay bay. Hang kumangag da kita ibagbagam. Pigsaam. Ay na, Diyos ko dahil pingauwing. Ang nga mangag pa ito ibagbaga na.